akong Disney princess na si pagdugdungog sa social media, maita daw makadawat siyang bouquet of flowers. Kay Pasko pero na ato na siya pinangga, akong tagaan kay first time po ko nakahatag ani niya. Iya pang ipahambog diri sa Naga City. Og nanghambog siya singaan kay nakadawat daw siya. Iya pang isayawan pasuya sa ilaha. Simple lang gud niya, sweet a message. Sugdan na sa inyo adlaw og joke lang sinigang. Guys, joke lang sinigang. Kani nga vlog sa gahapon ni December 25. Kay Pasko man mamisita ta sa ilaha. Magabot ako sa ilaha kani ako Disney princess wa pa iligo, nagkatagan-ta pa. Katuo siya diriya, wala ko'y gift sa iyaha. Wa siya kibaw, nag-order ko bouquet of flowers para i-deliver. Bale nangita ra ko diriya sa Facebook. Nangita ko namaligyag bouquet diri sa Minglanilla duol sa ilaha. Kay ko sa karkar pa ko mapalit, maguba na. Kay maglisod ko sa mot yan ani akong motor. Ako siya gipaligo daan, gipa-make up, gipa-ailis. Para iguman niya sakto kay maabot akong gi-order. Og diriya sige siya padungdungog sa kuha. Pero sa siya makadawat og flowers. Sakto kay wala make up siya ning time ma. Akong gikuha sa gawas ang gi-order nako. For the first time sa 1 year kape na mo, hapit na may mag 2 years. Karon pa jud hatag og buwak niya. Og diri akong surprise siya sa tubangan siyang iyaan. For the first time in forever. Thank you. Alam ko, kapag si Wawa, ikaw wala. Yeah. Dahil kasi ako buhok, be. Smiles, be. Kumot lang. Lason. Na. Yung ano tayo magkaon? Nanghambog pa siya diri at taas daw kay ang buhok. Sayo-sayaw pa siya kay first time din kadawat sa kuha. Aton tagaan og flowers. Kay mas grabe ang Christmas gift niya sa kuha kay katong niadto mig Siargao. Libre to tanan niya sa kuha. Ingon siya sa kuha, dalhon daw niya sa Naga. Kaya ang ipaso-paso panghambog sa mga tao. Guys, joke lang, sinigang. Yes. Hambog yun na to kay... Duha na ta katoy, karon pa kanihatag akong buwak ko, koy! For the first time. And forever! First time Joke yun. lang, sinigang! First time ba yun hatag ni mo na? Bitaw. Klaro kay hantod sa pagtulog, itapad gud niya. Karon pa ko kahatag ani niya kay di man ko sweet good. Guys, joke lang, sinigang. Naabot na mi diri sa biwok sa Naga, iya gapong iguskugos ang bouquet. Ikaw na i-flex na, be. Haba kay ko hair, oh. Taas kaya ko hair, oh. Abot dito ko hair. Flex. Cute. Ay. Girampa ka naman. Ayaw yung ulo, talagang kita. Oo, good taon. Og ako diri bahalag loy tig-alsa sa bag niya. Basta importante kugos niya ang flowers. Kay Pasko man aton siya i-treat og Disney Princess ron. Kay kaugma wala na Disney Princess. Guys, joke lang, sinigang. Sa mga nakaila na mo dito, shout out ninyo. Merry Christmas sa inyo ha og Happy New Year. Amping mo pirme. Og shout out sa diko sa mga nag-comment og nag-share sa last video. Shout out ni Jess De La Serna, Ron J. Flores, Janlino Ramilabis, Marilyn Algado Dadula, Marlon Melendez, Marites Basiliote Codera, Gilly Bumbad Iling, Kyle Maluping, og ni Jimboy Versaga. Kung ganahan ka mapa-shout out sa next video, comment lang mo diri as comment section ag i-share ni nga video. Thank you. Cute ba? Kuna, be. Cute ka, be. Yeah. Diba kita? Disney Princess dance. O congrats sa tagaan akong GCash gahapon. Kay Pasko man dako tag ihatag 1,500 ug 2,800 GCash. Kamo ni kung ganahan mo maka GCash, pag-register lang mo o pag-deposit lang mo sa link na nasa comment section. Pero pahibalo bawal sa mga bata 18 years old above ra ang pwedeng moduwa ani. Manghatag gyapon dig og GCash, mag-register o mag-deposit nasa comment section lang ang link. Mao ni nga duha ang PH Ferry. Nyari ta sa duha sa Super Ace. Pakit-on ta mo unsaon pag daog diri ah. Continue. Play. Akong balance si diri is 26,440. So magbeta og 100 pesos. Nya spin. Kung makakukit ang tulo ka scatter, kay na 10 free spins. Lo! Nakuha na to! Yeah, ano to? Libre natin spins ha. 10 spins. Uy! Uy! Dagkong hatag ron. Uy! 300 pesos! 130. 360. 30 pesos. Ano tayo? 1,350 oh? 370. 1,370. Wow! Ah. Ooh! Kita kong hatag ron. Natay 3,670. Pahibalo din sa inyo, bawal sa mga bata 18 years old above. Kung ganahan mo makadaog, nasa comment section lang ang link.